Uy, may tapayan ba? Aning isa po? Lugpo kayo ba? Asa ka ito sinuntas yun? Ah, oh. Noy! Tatanan mo ko ba no? Tatanan ko, Noy. Kay, sabong ni mo na eh. Asa man na? Kani, kani. Ah, wala man na ready. Kaning isa din, Noy. Kaning tapayan. Wala po na ready. Alito na lang ako ng isa, Noy. Asa man na? Kanila kung gusto, Noy, oh. Pugi kayo ba? Ay, dili man na baligya. Kato di ay, Noy. Dili po na baligya. Nakusa ko kay magbawag mo sa akong baboy. Klaro, Mr. La. Watong ko ng manok. Pre! Hoy, pre. Ko man na, pre. Pre! Huh? Ako'y baligya nga manok ba, oh? Ready na ni, pwede na yung sabong karon. Baligya na ako sa imo ba, 500 lang. Ba, anindot sa manok 500 ra. Ah, palito na to din sa kalibo. Dara sa kalibo. Ayo, pre, 500 lang. Pre, 500 lang. 500 lang ba? Isa kalibo lagi ni. Ah, di na ako na ibaligya ron. 500 lang. Oh, kanintos ra man ka na. Ah, kabutan sa kong kumpare oy. Oh, darang kanintos oh. Oh, dara. Okay na. Pre, sige pre, atos ako pre. Oh, Bye, sige, pre. sige, salamat kayo. Pre, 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 pre. Pagsabay na lang ta dito kay manabog taron. Wala akong kwarta pre, oy. Kini day nga kwarta isugal ni. Tara. Ang makina eh, sorry, kalaway, ang makina. Hoy, hey. Di ka manabong, manabong mi karon. Manabong mo? Oh, sabay ming paring burak oh. Mo ba? Oh. Ready na kayo oh. Upa tayo ni tao. Ay sa. Ako ang maning manok. Asa man ni pre? Oh, di baligyan ni sa kuan. Kinsa man imong gipatan ng manok? Si paring burak. Tanawa? Ikaw gyud ang nagilabot ba? Ako aning manok pre kay gipalit na ako ni 500 pre. Pre, nawala sa lansaran. Kuha ni manok. Ikaw ba? Tungod sa imong pagkahilabtanon, tanawa. Pagkagubot na imong wala mo nang hilabot. Unsa wala mang hilabot? Unsa man ang manok? Kinsa may nagunit sa manok? Si Bubang. Oh, di si Bubang ang nangawat kay siya nagunit sa manok. Ikaw matay. Igor ako nagpalit mo naman noon tag kawatan ani. Kuha ni pre. Ayo pag ana pre kay imo ba ning gibaligya sa kuwag 500. Oh, asa man ron ang 500? Dara sa kuan, dara 500 oh. Oh, nasa imuhang kwarta, nasa imuhang manok. Way nahitabong pagpangawat kay ang manok nasa imuha. Way nahitabong pagpamaligya kay ang kwarta nasa imuha. Oh, sige, bye, moadto sa ko. Tama bitaw no? Oh, good. Madito sa ko dito, pe. Oh, sige sige diri ra pod ko.